May ka sa papali. Manas. Cek, di bisa kalupay manas ge. Ba? Apa naman ka? Undangan papali. No eh. Lah, cek dek nalilisu. Undangan na katawe. Ay, mimi kalau pakai banta eh. Mimilo gay lalaw. Ay, alam mo kasi daw siya cara niya pa macik-cik tawe ay doon. Ano daw siya pa juga cara-cara telepon kasi nipik ka. Masagi na pito nakpang ka cara. Ang kamu giro bantaero. O ang kamu buka bola na. Assalamualaikum banta. Banta. Manas lang cek deh kasi. Assalamualaikum. Heh. Ang kasi hindi na assalamualaikum. Lo sila banyak-banyak ni sa kumarahalan karena kasi naman. Apa silang. De sa kulalaw banyak-banyak na lalaw ka pudak ko. Meme ko ka lalaw buting eh. Lah. Iya, mas, sila makina pala kung law to. Only ka. Iya pala, liso ka dyan mapasele. Napakilaw. Iya pala. Liso ma. Iya pala, iya. De, nasa di bantae, si kipodang. Lah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ate ka, siya kasiyan lah. Ano di kamatian na kakalalahi. Kaya pa di panagagawin sa sinari ya. Ono na paul ka da. Na, kita parbaga. Ano kumain mo? Malagay mo. Ay, diyon butaron di pasari ko. Kaya kapagpasin na diyon, no? Mataya gagagay ro no. Tumatiri kasi ay. Nule sa sariya niro bantae. Pura mo ko banta. Banta. Ay manas mo lamig ko. Ay, nagbabirin diyon so pa ang kagasir banyay ro. Ay sa liyo marita yung gagaya pa ang kagaya na di kita maturo. Hey! Ha? La. Kumalong tiko. Naparam sa kumukul makil kaya kamana ng lalalala. Sular gam mo tuwe kapito nga pa. Mabara ko mo. Nakaberduka kinilawi. Iya. Balo pagay ko tuwe. Iya lagi. Ang kindran nero ria. Nero tawina. Berduka la. Kasakusa di ria Desa na bilir rio kupadik ko tuwe. Nih ko tunay la. Rio pagay ko tuku kita Ramba pa ka. Apa je nanasan ini? De sami lolo tomate. Nene kilo boting eh. Boting. Cocok ya kunne ko tomate milang bela padi ko tu la ilaha illallah. Ramba pa ka tu na nacaw si sa pelangi pelangi alangkah indahmu. Lalaw kaya magbanta, magmaseka, lalaba, buting eh. Tarong, nanapelangit, nanabulak, nanamatahan ito. Dino na to gara itikana yero ilagagaro. He, to berdukas na nakabalo na. Akala ka to sa ginagama yero.